Gipaubos sa Blue Alert status ang dakbayan sa Subo tungod sa posibleng pag-igo sa Tropical Depression Wilma. Atong sayran ang uwahing kalambuan sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sas gipaniguro sa Cebu City LGU nga dili na masubli pa ang nahitabo sa bagyong Tino busa karon subsob ang ilahang pagpangandam. Kuan din sila. Aron masiguro nga luwas ang katawhan gikan sa bagyong Wilma, hugot na kining gipangandaman sa Cebu City LGU. Busa sugod gani alas 2 sa hapon gipaubos na sa Blue Alert status ang dakbayan sa Subo. Base sa monitoring sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, magdala og kusog nga uwan ang bagyong Wilma. Gani sugod na matud pa mabadyagan ang epekto niini karong gabi hangtod na sa mosunod nga mga adlaw. Ato nang gipahibaw ang tanan natong mga kabaranggayan ang atong Cebu City Disaster, ready na po sila. Magtinabangan lang gid ang tanan og magpabilang mag-ampo. Nakig-alayo na sila sa mga barangay, ilabi na sa mga barangay nga haduol sa kasapaan ug mga bukid aron masiguro nga dili na masubli pa ang nahitabo sa bagyong Tino nga nakakalas og daghang kinabuhi. Nga muhikling ang daan kay wa ta kahibaw unsay lakaw aning bagyo karong umaabot kaning tropical depression. Mas may nang maniguro ta og di na ta mosugot kadto na pay makalas ka kinabuhi diri sa atong dakbayan. Ang barangay Lusaran usa sa gikastigo og maayo sa bagyong Tino busa nangandam na usab sila sa posibleng epekto sa bagyong Wilma. Tangkod usa ka buwan karon dihang gibanla sa baha ang mga balay ug mga kabtangan apil na ang masakinan sa barangay. Gani mismo ang pamilya sa barangay kapitan ang hapit madisgrasya human natanggong sila sulod sa balay samtang nagsaka ang baha. Maayo na lang kay nabuslutan sa anak sa kapitan ang kisame ug ang atop nga ilang giagian ato sa katalagman. Ang kasinatian nila ang dili na nila gustong masubli pa. Pagkaroon sir, hinahinay na og bangon in town ba pero dangtap siguro 2 ka buwan una pa ni malimpyo ang amo ang ni trabaho diri sa barangay kay na ang mga yuta gud nanulod mas balay. Nahinay lang gid kay sama man gid na wa may nahabilin tanan. Tangkod usa ka buwan ang nakalabay human miigo ang bagyong Tino diri sa barangay Lusaran sa Cebu City. Apan klaro gihapon kayo ang danyos nga namugna niini ug naglisod gihapon ang mga molupyo sa pagbangon human sa nasoyng katalagman. Asas awhag sa mga otoridad ngadto sa atong mga kaigsuonan nga di na mohuwat pa sa abiso sa mga opisyal kundi sila na mismo ang moassess sa sitwasyon sa kahimtang sa panahon aron malikay sila sa kastigo sa katalagman. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.